biskwit do kataro. Ako wate jud ko tayo mana balik ko. Balik ko. Abtan man sa oras. Bulan ka na sa pitrang ko. Bulan ka na mag alas 8. Nananada ko ng dagan. Libot-libot pang sakiran. Huwag mo siya ikita na ko. So na naman. Wala to. Kuhan. Kita na mo. Huwag pag guba ng kuhan. Kaya ilarte sa baklaran. May diary crane. Lubaw. Karo kayo mo na magkuhan. Dilibi. Kung mga tindahon. Ang auto nga. Ang kuhan ka itong itayan diri na sa balin diri sa highway. Pasay. Ijaba na, minjar maka ijaba na tayo man to. Ano kayo wala may magkita. Diba na? Oo. Ato ra siya. Isra wa mo mag-israhay nga. Ija wala mo puta na, taga din mo ba na? Wa kay hindi alay po to kay. Vlog ka na malagay. Wala ka may istorya. Marunong to isang gingon nga. Wati ko diri sa Digis Farm Terminal kay ibalik ko kay magpalit ko upuan kay biskwit. Kataro. Kainit ba ni mo no? Pag abot tayo, abot lang mag-oras. Libot-libot ang sakiran. Gusto na mong gawas lagi. Ito nga rin. Ano tayo pakita na mo? Hantod ka ron. Ikaw, ato pagkatato sa night market, kinakang tao dito, mawa ka. Dito siya. Mawa ka nga to ka sa night market, unja-unja mo na. Sultian na rin sa pa mo. taga tuburan. Ato tuburan to na. Ikaw na. Madaka nga to tuburan. Tarata. Tuburan, madaka nga to tuburan. Ayong buntag, di ako sa silingan. Nagsuroy-suroy. Mo ni si Narcisa. Taga Cebu City. Sulti. Hi, Alin. Bye. Len, si ate ni mo ni Narcisa. Hi, magkaroon. Paulit taon dire. Ay, hindi siya. Hi, nandiyan si Alin. Auday. O, sino to? Hi, man siya. Ito asa Manila or asa lagi siya? O, amo lagi to. O, sige, dali. Oo, asa dapit siya karon. Oo, sige. Time dahil inaot nga mapauli ka dire nga. Uy, bangi mo mga ginikanan. Kahit kaayo dahil. Pati, uy, mga anak na yun. Kaayo, pobre pa kaayo. Ulang taon mo doon kaayo sa imong mga ginikanan. Naot ka dahil magpauli ka dahil nalin pa mo. Sila nakatuig nga. Wado kay uli-uli. Naghandom dyan ang mga ginikanan. Luoy taon ka. Ikaw na dyan may makita na mo diri. Plus, uwi pa ang imong mga ginikanan. Pauli dyan ka. Dito ka magsigit. Kuan pa. Nakay kay mga anak ko na nakay pamilya. Pwede ka mo pauli diri. Basta lang makita ka sa imong mga ginikanan. Sa imong mga isuon. Matay naman ganyan imong duha ka isuon. Wala dyan mo magkita. Nautunta nga, kung nakakuan man ka ani sa amo ang live, itabangan mi diri sa amo ang silingan nga. Kuan nga, makakuan sa taon ka namo diri nga. Ang magilikan diri sa kabalian. Ikaw, kailan man siguro ka kanako, kay dito kag Cebu sa una, gidati ka. May pasay ka. Karon, panawagan lang yun minimo nga, si Annalyn Papo, kung hain man ka karon, papaka ka sa gawas, kung naa ka sa Manila, Cebu ba, or asa kadapit, na makakita ka sa mo ang live nga, luari ka mo pauli ka diri, sila nga ka, kuha ka mo pauli, bakasyon ka, dadaay mo mga anak, pamilya, ibana, para makakita din kasi mo mga ginikanan, personal din mo. Ako po kayo yun eh.